Hi, maayong hapon kaninyo mga kaigsunan. Uban ta ni ining mainitong kahaponon uban sa kinaiyahan. Diin atong makita dinhi mga ka-first ang kalinaw sa atong kadagatan ug ang kainit sa atong panahon. Unta susama usab niini ang kainit sa ato ang kasing-kasing sa pakig-uban sa atong kinaiyahan. So, kumusta ninyong tanan mga ka-Ferza? Sa niining landong sa kahoy nga pituon, kita mag-uban mga ka-Ferza. So, kumusta man inyo hang kahaponon? Arita diri mamalandong ta sa makadiyot uban sa atong kinaiyahan. Diin atong hunahon ang mga umaabot. Ito ang mga kapakyasan. Ito ang mga kalipay. Hi Father Fran. Hi Ma'am Ninita Cabo og ni Joy Silvano Andulan Karilim Dimnan. Kumusta man inyong kahaponon karon? Atong iapil ato ang pagampo sa nato no tong mga kaparian sa Archdiocese of Cebu kinsa modawat sila karon sa ilahang mga bag-ong assignment, sa ilahang mga asa sila mahimutang na usab kumikan kay adunay dakong lahugay nga ipahigayon ang atong Archdiocese of Cebu. Sama ni na kanindot ng maong kuan, pwede ra ka mag wave diha. Salaman ini. Hi Queenie Bermijo Parilla Omega. Hi Mian Capistrano. Baysa ha ka maligo sa kog dagat. Salamat kaayo kanyo tanan sa inyong pag-uban. Mayong hapon.